Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat na Kurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sa pagkatapos ng araw, SED Liniment. Ang pagod ay mapapawi, SED Liniment. Ang bawat haplos, bigay ginhawa. Kaibigan mo, ito'y para sa'yo. SED Liniment. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na ni Alay sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Padyang? May kaon ka na ba? Wa pa ba mahurot ang pagkaon nga akong gibili nimo? Napay daghan. Ug ayaw ka balaka. Wa pa ko gutom. Wa ko makaanhi gabi. Doon na importanteng gipabuhat dito sa mansyon. Di na kinahanglang sultihan ko nimo. Wa kay obligasyon ako bisan kamay. Isa di pa ko nimo anhiyon hangtod sa hangtod. Mahimo kaayo. Panyam? Dili ko importante rinan. Ibaw ko anak. Sukad ka na himong ngilad kini akong naong.
Ako nang gidawat ka dili ko importante. Nga wa na ko'y bili. Ayaw pagsulti, anak. Mo na'y tinuod. Kada adlaw nagpractice ko. Nga dili ko mubatig kag gutom. Kay mahimong dunay higayon nga wa ko'y kaon. Kay dili ko makakita og pagkaon. Magpractice kong daan nga dili ko mahadlok kay daghang mga gabi nga wa ko'y kauban. Ug magpakalig-on ko. Kay mahimong bisan unsang orasa. Mawagtang ang tanan nga ni anako karon. Sama nimo. Ni karon. Mahimong wa kaon niya. Ug mahimong hangtod sa hangtod. Dili na ko makaduol nimo. Kay kuhaon ka na sa hingpit ni Caroline. Dili ka ako. Wa ko'y ako. Gidawat ko na nga ang tanan nga makalipay na ako. Mawagtang na ako. Ug ikaw. Ikaw ang pinakasakit nga butang nga mawagtang na ako, Renan. Ikaw. Panyang, Dili ko mauwaw nga mo angkon. Ikaw. Ikaw ang pinakasakit nga butang nga kuhaon gikan ako. Pero makaya na ko rin na. Ako na nagipangandaman. panyang, naglibog ko ni mo. Ayaw naglibog ang imong hunahuna na ako. Ayaw na. Oh. Dawatan ni. Unsa ni? Kwarto mga alas? Panyang, naglalaro ka bang gani ni? Di naman ni mo. Unsa ka bang gani? Ha? Itabang na sa mga nagkinahanglan rin. Tugani ko! Diin kayo ni! Dili ko mo dawat, ana. Kung dili ka mo sulti. Sige na kay matug na ko. Ayaw na pagkatug. Magsulti na ta. Panyang, mataw na. Panyang! Oh, Mayo kay nauli ka na rin. tay. Ikaw ha? Dili ka na hapit mo uli din sa bahay. Unya, magkurat na lang ko sa balita nga kung madawat bahay ni mo. Dire, magsulti ka dire. Dire, Unsang balita ba? minionon ko no mo sa Ma'am Caroline. Oh, Kakaroon, balita kayo na sa tibuok katuban, oy. Nga ikaw ko no, nagkahubo-hubo ko no kang migawas kwarto nga daan ni Ma'am Caroline. Nagbinuntagay ko no mo. oh. Tay, dili na tinuod. Ay, sa di tinood. Baniog na kayo na, oy. Nabuntagan ko no ka dito. O si Ma'am Caroline ko no mismo. Biniangkon nga may nahitabo ko no ninyo. Hubog ko, tay. Huwag ko kilibutan. Nakalitan ako nga pagbata na ko. Dito na ko. Nag-brief na ako. Kami nagduwa si Ma'am Caroline sa kwarto. Ha? Huwag pa kasiguro, tay, kung tinuod bang may nahitabo na mo. Ah,
imposible kung magtumaw-tumaw usultes, Ma'am Caroline. Babae ko siya ko. O siya mismo may angkon nga doon na yun nahitabo ninyo. Nagpahubog-hubog lang kuno ka. Kamu doon, nagpahubog-hubog pero mahiyo kuno ka kumbate. Giplano niya ang tanan, tay. Gipugos ko niya painom. Gihubog ko niya maayo. O siya pinagdanan ko sa iyang kwarto. Iyan yung plano. Araw ipalutaw nga nahilabdan ko siya. Ay da! Kung plano na niya, hala. Pangasawaan na lang na. Oh. Siya makita ko gusto ni mo. Hala, bera. Wapa ko na. Ukwasahan pa. Kana pa madato usab ta. Tay. Gusto mo mga asawa na ko si Renancio? Nagsabot na ba day mo? Oo, mamana yan sulti. Naigugman siya na ako. Ug andam siya mga asawa na ako. Mao ba? Hubog siya, pero naibaw kong tinuod ang iyang gisulti na ako. Iyan ang gisulti samtang naghigdami sa kama. Di way problema. Kung nagkasabot mo, sige. Amo mong ipakasal. Kami ang mugasto. Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitong kang karoon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugong, ako yun ako nasibahan nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo rin baba mang kompos na ko. Alam mo di sa kugong nga katabon sa akong labas. Salamat ko sa kugong nga herbal. Murang normal gila akong panghina. Hi, may San Juan. Buka na fiso. Banabanda mo rin. Health Testimonies. Tinuod yo? O lagi. Sige, pagsabot mo si Rinan. O sultihin mi kung kanus ang inyong gusto. Ipagkasal ko na yun kamo. Gusto kong salaping na daling panahon, Tiyo. Naginaminam na ko nga mahimo na kong bana, Sir Renan. Huwag igugma ni Caroline. Oh. Papalis lang panagaway ni Senyorita Fanny. Labi na karon. Ngayang gisunod ang mga lihok ni aning Senyorita. Pero ako'y pagbati niya. Huwag igugma niya. Tinood bigay ka may nahitabo na mo. Daghan problema. Daghan nakapalipog na ko. Ang kwartang gihatag ni Panyang, ang mga alahas. Di man niya. Oh. Gusto. Dili ka. Si Panyang nagkawat sa mga alahas ni aning Senyorita Fanny. Dili ka.
Panyang, nakipagkaon nga da. Oh. Wa siya din eh. Wa siya. Bibiya si Panyang. Dili may mubiya siya. Naibaw kong wa siya kapaingnan. Tigribagitan siya ni Lando. Pagitaon ko siya. Basigo pa siya magkapalayo. Hapit na mamungit-ngit. Nagpuno-puno sa kong problema kinababayan na. Huwag yun. Ano kasi ba yun? Ang daghan niyang kwarto mga alahas, ngayang ibilin ako. Huwag niya kuha. Ikulbaan ko. Tingnan ko sa metabo niya. Oh! Ano sa ito? Murik. Doon na mitipasaw sa linaw sa upos. Puro doon na naligo. Oh, doon saan? Doon na cute. Doon na naligo sa linaw. Oh, tingin si Panyang. Naligo siya gabiing dako. Timing kaayo kay hayag apuan. Gusto ko mabugnawan pirmi ang akong lawas. Oh, Nara. Doon na ginaligo sa lino. Doon siya. Babae ko. Oh. Nadanagan siya sayag sa buwan. May kawas siya sa linaw. Oh. Dili. Si Senyorita Fanny. Ang iyang bayon. Bayon ni Senyorita Fanny. Oh, may atubang siya na ako. Nakakita siya na ako. Si Panyang. Nilayang tao, nakitaan ko. Tingalig sa up na nga nasuko na ako. Magpalayo ko. Ay, Kadok. Oh. Ako ni. Si Renan. Oh, si Renan. Siya ka na. Nakitaan ko niyang naliko. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.